Tara guys, man na, luto na. Masudaan na guys. Guys, karong buntaga guys, magluto na pud ta og bingo corn beef. Kani din corn beef ug katong gahapon nga beef loaf guys. Feeding dito sa akong anak ipatag sa maestradan. Mo to akong giluto para makakaon siya. Pero akong anak bugat na jud daan guys, pero kay kuan man ning eskwela man, so silang tanan mag-feeding. Diya tong sagulan og kangkong. Mo na itong sudanon guys, kangkong. Ini siya guys atong gisahon sa gula na to kangkong. This is it for today's video. Mo na itong sudanon for today. Di ba guys? Kaon na puta og tangkong. Yan mo na siya guys, ready na. Ato na ni siyang adaado nun guys para maluto na nato kay gi-ready na po nato ato ang kuan, atong lutuan. Dara guys, ready na. Ready na siya guys, so mag-add na ta guys ato ang kangkong kaya makasugod na ta og luto. Ato nang gibutangan og oil ang ato ang kuan guys, ang ato ang kaha. Gamay lang guys kay uwil-uwil mapuning corn beef, so gamay lang pangpaluto lang sa kuan kanang lamas. Sunod ang atong ahos. Bombay. Ito pong isunod og lunod ang ato ang stock sa ato ang tangkong guys. School si Yayang, oy, si Isi kaway school unya. Ato sang takuban guys, kadiyot. Tara guys, luto lang ato ang kuan. Sudan ang corn beef nga gibutang tangkong. Dara guys, man na, luto na. Masudan na guys. Wala na siya guys. Thank you for watching guys.